Hulyo 17, 2026, malipayon nga gidawat sa dakbayan ang munisipalidad sa Daan Bantayan, Cebu Province aron sa pagpahigayon sa maong benchmarking kabahin sa operasyon sa sanitary landfill ug ang solid waste management. Ang maong pagbisita gipanguluhan ni Attorney Gilbert Arabias Jr., mayor sa maong munisipalidad, Vice Mayor Elver Ali Abukay, pipila ka mga miyembro sa sangguniang bayan, department heads ug mga personalidad sa environmental management. Sa padayon nga pag-uswag sa maong lugar, aduna sila'y plano sa pagtukod sa ilang kaugalingong Category 1 Engineered Sanitary Landfill ug gani dagan silang nakatunan labi na sa pagdumala sa maong sanitary landfill sa dakbayan sa Bayawan aron usab mamintinar ang kahapsay sa operasyon ug mapreserbar ang maong proyekto alang sa sunod nga mga henerasyon. Nakihinabi usab ang grupo ni Mayor Arabias kay Miss Corazon Lirazan atong City Administrator aron sa paghatag og katahuran sa maong pagbisita. Gani, dako gayud ang pagpasalamat sa maong grupo tungod sa maayong pag-akomodar kanila ug sa mga pagtulunan nga ilang nakita nga nakahatag og kahayag sa maayong nga pagplano ug pag-implementar sa maong gihandom nga proyekto. Gikan sa Culture, Arts, Tourism and Investment Promotion Office, kini si News Correspondent Leia Aburido, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.